Ato mong kuan man. Ano na to kung nay kabuhi o wala ha? Sabi na ako hindi ko ang parang nila. Sa una, kung ulo binabati, wala naman to. Hindi naman masakit. Hindi ko ang pag-uwi na lang. Pag manok eh. Ihaw pag manok ko. Sultan eh. Pero Nay kabuhi wa. dali ra kay dakpon eh. Siguro. Ano? Bago pa na Ano? kulaps na. Pag-uwi ako. Ayo jud kalipungon ng ani. Ayo kalipungon ng anak. Ining uli niya ron, yung balay, itsuma mo dito, maglaga mo guys ha. No, namay bligid tong guys matangkas. Review ang makahe mo ani katong wala gilot. Ano ko mo? Ayan. Review ang kaldero tapos butang tong guys sa taas. Butang na to mga alauna mo maabot, alas 2. Butang na basta kung sa oras mo naabot, butang to alauna. Oh, alauna maghimo, alas 2 maghimo, alas 3 maghimo. 2 oras. Kada oras isa. Tapos review ang kaldero ibutang tong ice. So pagbutang sa ice, siyempre tanggalan sa lupin. Pagbutang sa ice, buwakal lang kay para masulod niya. Subway o isa ka basong tubig. Baso. Ha? Pagkabukal niya, isa kabukalan lang, nabukal na. Isa lang yung kabukal, ibutang sa duha ka mag. Na inom mo, nimo, nga init kayo, nga di pa buka mapasok. Siya lang. Siya may kabuhi. Ha? Kung oras. Halimbawa, nakahimo ka, buto na to, 130. 130 maghimo, 230 maghimo, 330 maghimo. Kada isa ka oras maghimo gyud. Dapat wala pay oras, makahimo na ka kay para Ay, mainom na ka kada oras. Gusto ka pay oras, pwede po. Inom mo. ano pa'y kaon, Ross? Ha? Ano pa'y kaon? Di, napamakadir eh. Pwede rin nga, nagulin na lang. Nakuha na naman rin tulo, ugma katulog yapon. Sa di pa mamahaw, sa di pa maniudto, sa di pa manihapon. Ugma. Dili kahimo ugma. Biyahe mi. Na may termos. Nindo to siya, magdalan, ibutang sa termos. Laga mo buntag, ibutang sa termos, samtang magbiyahe, Init patabot man lang. ka. Hindi po. Ha? Na lang. Init pa na ni kaon. Init pa na. Pero ugma, kaya mo biyahe naman mo. Tuluhon ninyo kahis. Or duhaon. Bilang ka oras yung biyahe. Lima na sa gawin. Una na. Lima uno na. May traffic. So duhaon na lang, duha ka ice. Nya duha ka basong tubig sa baw. Amo nagbuka lang ha. So moinom ka sa di pa mamahaw, sa di pa maniudto, sa di pa manihapon. Ikaduhang adlaw na ugma. So ikatulong adlaw mo gihapon. Pila ka lang. Tama na, tulo lang. Tulo ka. Karon na 1. Ugma to, sunod 3. Ha? Ana lang ha nya. Ana na kay disoy kay manakop og langong. Okay. Sigang ng mata. Ug mugawas ka sa balay, madugay mapalitan jud kadina, brato man kadina. Okay. Sige bito mata mata. Ano? Sunta nang tutok mo nako. Ang ingnan nga, tuhog lang na daw. Piyong ang mata, sigang ang mata. Wala murag di ka tulog. Piyo. Ano bisingon yan, murag buwan na daw. Lain na. Lain na. Taga dire na punta digos. Taga to siya taga Bansalan to. Magpunta itong buwan. Miral dia, Miral. Miral. Miral Street. Bansalan to Miral. Siguro kang gawa sa ospital. Mura gyapon suka. Sus grabe ka boy. Luspad ako kay gabi. Ano ko, luspad na mga boss bisang gabi iba klaro kay luspad. Sige magsuka. Lutaw to, lutaw minaw to.
Ha? Hindi. Lami pang kaon. Lasa. Apay lasa. Okay